ang atong sobra ra sa pagpaningkamot. Ang atong sobra sa pagpaningkamot nga makalingkawas sa kapobrehon, nga makatagamtam og kalipay, mga bilang nga magkaigsunan, usahay mo na sa hinungdan pod nga mababaga na mulato sila sa kinabuhi. Dili sa di ay nato ni prioridad. Warag mas prioridad man din nato ron ang pagtukod og gwapong balay. Mas prioridad man din nato ron ang negosyo. Kung kini nga atong kalisod mong hinungdan nga kanunay ta mag-uban sa Ginoo, may pagdili na lang tama nato. Karon, simbahan, guwapo, aircon, suga, mga nindot kayo, guwapong sound system, mga tao, adunay mga taslang sa kasakyanan. Pero sugilat na mo sinood, adang Bernes, may lag na ipipila, mga pinagak na case. Ngano, uban tapas mall kay na malit. Ngano, uban napas parabuan kay napaghimo. Uban na higugma silang mga negosyo, labaw sa mangluluwas. Karong kagabion ako ang gipasalamatan tungod kay makahimo kita karon sa pagtuki sa gitawag natog do not delay. Ako maguning nasulti mga pinalanggang magkaigsunan tungod kay dili gyud ikalikayan. Gani magkaigsunan kung imong makita dinhaa, kung dili ingon ani ka hectic, kung dili ingon ani ka emergency mga kaigsunan, dili gyud ka maka-traverse sa mga boundaries. For example, adunay mga pipila ka mga government works nga dili gyud pwede mga kaigsuonan mababagan bisag kinsa nga checkpoint. Ato makita diya mga kaigsuonan ang ambulansya. Lisod man pug kaayo kung pag-traverse og himalatyo na ang tao nga nasa ambulansya mga kaigsuonan, ato pa na siyang babagan panahon sa checkpoint. Posible aduna say dako katarungan nga makalahos. Posible ang fire truck, imo nakita ang fire truck mga pilang mga kaigsunan, lisod man po kay dili nila pasunod sa checkpoint nga naugdaw na mga kaigsunan ng balay. Naapotay mga pulis, dili magid pwede nga dili ni sila mapalapos tungod kay aduna man ni sila importante nga mga katuyuan. Busa kung imong makita mga kaigsunan, ang atong kalibutan karon grabe og panalipod niining atong gitawag nato nga pandemic sa COVID-19. Ano na kita mga frontliners nga dili gini sila mababagan mga kaigsuonan bisan pa sa kahektek, kalisod kay mga kaigsuonan sa kahimtang. Apan wala baka mo nagunaw na nga aduna pay mas lig-on mga kaigsuonan nga angayan natong ipasabwag nga dili po ni angay mapugngan tungod kay kini nga butang mga kaigsuonan mas labaw pa kini siya sa COVID-19. Ano na may hitabo ni kalibutan nga gigunitan sa tong simbahan mga kaigsuonan nga mutumaw mulabaw pa ni sa COVID-19 o nagkaguluyang ang mga tao karon tungod sa COVID-19 mga kaigsuonan samot na ning hinapos sa mga adlaw diin ang Ginoo nagsad sa balang kasulatan gayag yung gubon ang tibok ka kalibutan nga walay bisag usa ka sanga gayang gibili ni mga kaigsuonan pagpungkag sa kalibutan ang iyang mga saad nga nailinog nga mahitabo nga sa kakusog nga linog magkatibulaag ang islaw ang bukid aduna say daghan nga mga saad sa paglimpyo sa pagbungkag sa kalibutan. Ug mao kana karon atong giproklamar. Kung ang COVID-19 mga kaigsunan dili nato mapugngan pinaagi sa atong mga frontliners. We firmly believe as a Seventh Adventist Church nga dunay usa ka butang nga dili gid angay mapugngan karon nga mas mulabaw pa na sa COVID-19 mao ang pagpahibalo sa mga tao sa malabutay nga dako nga distraction sa kalibutan mao ang pagtapos sa Ginoo sa kalibutan sa tanan mga daotan ini panahon siyang pagbalik. Gani dili naman ni latest dili naman ni bag-o ning atong mga pandemic. Panahon ni Ellen White mga kaigsuonan natakdan man gani siya sa pandemic. Panahon ni Ellen White ito sa New South Wales adunay daghan pod nga nakamatay. Ganit siya makaigsunan, natakdan siya, giubog, maupod ang kahimtang sa COVID sa panahon nila. Ang mga bata, rapoy dali mga matay, mga tiguang, apan ang mga ligon-ligon pa, dili pa kay mamatay. Aba, so ginlan tayo kasi noon, iabot yun sa panahon. Nga sa Ellen White, mga kaigsunan, natapdan sa masakit. Aba, so ginlan tayo kasi noon, na nakanindot, tiri nga bulaton. Tungod kay taliwala, igsuon, nga nagbitay na ang sipon sa iyang ilong. Taliwala nga grabe na gyud ang iyang ubo o mga balatian. Nga pa si Ellen White, igsuon, tanawa, wala siya naghunong sa pagsulat. Wala siya naghunong sa pagampo. Wala siya naghunong sa pagserbisyo sa Ginoo. Kay kung imong mabasa, we shall do all we can in the name of the Lord. I do not have to look on helplessly.
Pagkanindot kay mga pinangga magkaigsoon nga kada sigon. Nga ako ang bulaton sa gobyerno dili mababagan. Samot na gyud ang bulaton sa Ginoo dili gini mababagan mga pinangga magkaigsuonan. Apan ang sentro sa tong pagtuon karon makita igsoon sa libro Sagay. Ang libro Manggot Sagay, mga pilangga magkaigsuonan, mao kini siya ang panahon diin nakagawas ang mga Israelites gikan sa pagkabihag sa mga Babylon Empire. Gani mga kaigsuon, kayo mo nakita sa pila ka tuig ang mga Israelites ito sa Babylonia, pitin lang luya. Ang uban nila pang ripo ni igsuon, wala sila mahimo, kay they are enslaved that time. Mga matay sila, manrabaho sila, bisan pag walay bayad, luoy kay sila. Muna kung ikaw siguro na dito mga kaigsuonan pod, naghandom pod siguro kang makagawas ni ata nga kalisod nga kaimtangoy. Muna nga grabe nila o pagampo nga makagawas sila niya nga kahimtang nga panatong dali ng sugilanon mga pilang nga magkaigsuonan, gitugutan sila sa Ginoo nga makagawas. Apan ang ila unta ng saad sa Ginoo nga og makagawas palang unta sila dito sa Babylonia o makabalik sa Jerusalem. Ang ilang tang saad sa Ginoo mga kaigsuonan mo ang pag-rebuild silang temple. Samtang igsuon na pa sila sa kalisod, napuno sila sa mga panagsaad. Samtang na pa sila sa kalisod, gwapo mo guna isaan ni nagkalisod pat na magkaigsuonan. Nakabantay ba kaniya na magkaigsuonan ng muti kay tag-board exam? Ginoo, unta nagmakapa sa daghang kayong saad, mga pilangga, mga kaigsuonan. Nakabantay ba punta ng himalatyo na ta, mga kaigsuonan, o na mo yung mga printing himalatyo na? O gaya mo ng pasaaron, naroon lang baboy printing naghana. The same sa Israelites ato pa ng mga kaigsuonan. Grabe nilang saad. Kung saan nila kasad niya mga kaigsuonan, ilang i-rebuild pagbalik ang Jerusalem ng daan ang naguba tungod kay ilang saad mga kaigsuonan nga mabalik sila sa hingpit kapag alagad ngadto sa Dios. Apan, mga pinalangga mga kaigsuonan, sugin lang takas tinuod. Naaptan nalag 16 ka mga katuigan mga pinalangga mga kaigsuonan. Nasuko pag-ayo ang Ginoo. Gisugo niya si Propeta Hagay sa pagsultis mga tao. Apan adisir kita mong adto dituan nga punto igsoon. Gusto nako nga ipalutaw karong kagabion ang tulo ka buk mga rason nganong na-delay ang bulaton sa Ginoo kaniadto nagtuo ko nga mao po ni ang rason nga ma-delay ang bulaton sa Ginoo karon sa atong kapanahonan. Mo ni igsoon ang ato ipatumaw unya. Number 1, atong matun-an karon mga pila ka magkaigsuonan nga pinaagi sa tong kaugalingon nga mga kalipay, pinaagi sa tong kaugalingon nga kahingawa, pinaagi sa tong kaugalingon mga pila ka magkaigsuonan nga mga handom usahay mga kaigsuonan mo na makababag sa bulaton sa Ginoo. Number 2, ang atong sobra sa pagpaningkamot. Ang atong sobra sa pagpaningkamot nga makalingkawas sa kapobrehon, nga makatagamtam og kalipay mga pila ka magkaigsuonan usahay mo na sa hinungdan pod nga babaga na bulaton sila sa kinabuhi. O ang ikatulong nga punto nga to ang tipas-tipason karon igsoon mao ang nabukto nato nga relasyon ngadto sa Ginoo. Tan-awa gani mga pilangga magkaigsuonan. Mao ni ang kahimtang. Pagkagawa sila gikan sa Babylonia mga kaigsuonan, waraog natuis naman gamay ang ilahang mga pagbati. Say garoy-harohay na bitatong kinabuhi mga kaigsuonan. Wara pog matuis gamay ato mga pagbati. Wara bitaw malimtan nato to mga panahon nga naginod patas kalisod. Malimtan nato to ato mga panaghangyo sa Ginoo panahon nga naa nata sa kayay o size kinabuhi. Tanawang nahitabo. Hagay kapitulo 1 bersikulo 1 sa 3 sa gingon. Sa ikadong hari ni King Darius sa anong kabulan sa unang adlaw sa bulan mga kaigsuonan ang pulong sa Ginoo ming adto kang Hagay nga mo'y gobernador sa Huda. Og tanawa mga pilangga mga kaigsuonan gingon ni Hagay. Ngingon siya sa mga tao, kay mo naman ni ang mga nas kasing-kasing sa mga tao. Sa una nga nabihag pa sila mga kaigsuonan, grabe sila kahugot sila panagrelasyon sa Ginoo. Apan samtang mga pilangga mga kaigsuonan nga na sila sa kagawasan, na sila silang kauling lugar, nakatanom na sila, wala na sila na enslave mga pilangga mga kaigsuonan, malipayo na kay sila. Tanawa ang ilang panagtukaw silang kasing-kasing. Thus speaks the Lord of hosts, saying, these people says, mao ni ang mga panagtuaw sa iyong mga kasing-kasing, nga niingon ang mga tao nga dili pa karon panahon, nga atong tukuron ang balay sa Dios. Tanawa? Sa wala pa sila nakagawas, tukuron daw nila ang simbahan sa Ginoo. Inig makagawas na sila. Apan samtang nakagawas na sila, nga lami na ilang kinabuhi, na otro ilang hunahuna, ningon na po sila mga kaigsuonan nga, dili sa di ay nato ni prioridad. Warag mas prioridad man din nato ron ang pagtukod o gwapong balay. Mas prioridad man din nato ron ang negosyo.
Mao kana ang nahitabo mga pinalangga nga mga kaigsuonan. Tanawa gani ang Patriarchs and Kings 573 hangtod sa 574. Tungod sa ilahang personal nga affairs, tungod sa ilang personal nga mga kalihukan, tungod sa ilang personal nga handom sa kinabuhi, tungod sa ilang personal nga mga handom sa kalibutan, mo hinungdan isuon usay nga babaga na bulaton sa Ginoo. Tanawa ra gud ingon Espiritu Stagna. Kung ang masalitas pa lang mga kaigsuonan nilang gihimayaan ng Ginoo. Kung ang masalitas mga kaigsuonan ning respeto pa unta ni siya sa Ginoo. Nihatag unta ng kortesiya, pinaagi sa pagtuman silang gisaad sa pagbuild sa ilang templo mga kaigsuonan. Tanawar gud unta na diha, na invitar unta na nila ang presensya sa Dios. Mga kaigsuonan, kung kining atong kalisod mong hinungdan nga kanunay ta mag-uban sa Ginoo, may pagdili na lang ta madato. O hinungdan sa atong kadato mga kaigsuonan, mo na makapabulag nato sa Ginoo. Pamalandong karong kagabion mga kaigsuonan. Kamusta imong mga kalingawan? Kamusta imong mga handom sa kinabuhi? Kamusta imong mga kalihukan ron mga kaigsuonan? Wala ba na siya nakababag sa bulaton sa Dios? Tanawa! Dili ni kalimod. Kaya sa tibuok Pilipinas kani atong mga kaigsuonan makalilisang. Ang mga tao pag-ingon na gani og amot, ang mga tao pag-ingon na gani kapulo, ang mga tao pag-ingon na gani offering, ang mga tao pag-ingon na gani investment, poros wala mga pilangga magkaigsuonan. Pero nay uban. Pero ako pong isulti nga doon na po'y daghan nga mga matinud-anon oy. Pero daghan po kog nahibalaan mga kaigsuonan nga panahon sa adunay mga bulaton walay kwarta, panahon sa adunay mga amutan walay kwarta, pero panahon igsuon pag-apot sa mga investment, pag daghan ba kayong investment wala ka makisod dili nato sa nganlan. Apan daghan nga mga investment. Natingala ko nga kini nga mga tawo mga kaigsuonan nga nihit kayo mo apil mo lambigin sa bulaton sa Ginoo pinagi sila sa lapi. Apan dagko kay PN mga pilaga mga kaigsuonan pag-abot sa investment. Kasi tingala ta. Apan mo, kini siya ang katinudan. Ang mga tao nga nagbutang, mga pilang kamagkaigsuonan, abi ninyo, daghan bilang naghikok ani nila. Daghan ang nangamatay, daghan ang nawa nagbuot, daghan ang nagbulag nga pamilya, daghan kayo na usik nga mga kaugmaon, tungod ini nga butang, mga pilang kamagkaigsuonan. Inyo man nakita? Nga usahay, ang kining ato mga handom sa kinabuhi, mo usay magbabag sa bulaton sa Ginoo, mga pinlangga magkaigsuonan. Sobra to handom nga mahimo ta og maibabaw diri sa tong kinabuhi. Tanawa mga bilangga, mga batanon, dili ba kalikayan nga ang atong panahon mo gyud nagipangita sa Ginoo kana mag-worship ta, dili man ang kagwapo tingog ang gipangita sa Ginoo nato, dili man nimo pagkabayo mo basag leksyon, dili man nimo pagkamay mo basag Biblia, ang gipangita sa Ginoo ang imong panahon mga pilangga mga kaigsuonan. Pero tanawa ang dipinsa si Hawa, tanawa ra guna mga pilangga mga batanon, dili na nato na ikalalis. Apan mo kini siyang katinudan. Pila ka oras sa magbuhat ini mga butanga, mga pila ka magkaigsuonan. Dili lang nini mga gadget, Facebook, paala bisag asa. Pila ka oras nung gigahini ini mga pila ka magkaigsuonan. Wala ba ni naka-interfere? Wala ba ni siya nakahatag og babag sa ato nga pag alagad sa Ginoo, pinagis to pag serbisyo kaniya? Unsa man nimo pagsimbag sa pagkasabado? Nga bilar man kapag kabirnis og dula ani. Mga ginikanan malipay pod nga dili manggawa sila mga anak silang balay kay nagsige ra dog dulag email. Apat sugin lang taga sinuod ginikanan kanang email og sabo warag hapit-hapit ra na sila mga cases addiction. Ngano? Kanang email dili ka makatulog niya na mga cases kay magbiliray man nagdula. Once nga ma-addict kaniya na mga cases mawalay mo appetite pod sa pagkaon. Maguba imong mga brain cells mga cases imong kabilar. Muna makayon ko. Adunay daghan kayo nga mga latid sa yawa nga makapabulag or makababag sa atong pagserbisyo sa Ginoo mga pilangga magkaigsuonan. Tanawa ra guni. Gisulat man gini sa Espiritu Stagna dili man ni malalis mga pilangga magkaigsuonan. Daghan daw ang naagbantay sa papahulay. Ato na lang iklaro igsoon daghan kay nga mga Adventista. Grabe ka mga matinud-anon sa pagsimba mga pilangga magkaigsuonan. Pernis, Merkules, Sabado, Iway. Grabe, mo worship. Pero tudlo, pero ang gingon si Espiritu Stagna igsoon. Daghan kanila nga mga matinud-anon sa alang Sabado, matinud-anon sa pag-alagad. Apan, dili lang sila gusto igsoon, hilabtan sa Ginoo ang ilang mga kwarta.
Dagan kanila nga Ginoo mosimba minimo antos kamatayon. Nakabalo ko si imong kasuguan Ginoo. Tumano na ko imong kasuguan Ginoo. Pero ayaw lang yun hilapti apil akong kwarta Ginoo. Kay kung hilaptan kini mo apil akong kwarta na magbulag kita. Dagay ngon ana susama atong batan-on igsoon nga kison gining Hesus. Nga sukad sa pagabatan-on niya gituman ang kasuguan sa Ginoo. Apan pagingon sa Ginoo nga ibaligyan nimo katigayonan atras siya mga kaigsuonan. Tungod kay daghan gyud sa mga presente nga mga katawan sa Ginoo karon nga matinud-anon sa pag-alagad, apan dili lang gyud sila gusto nga apilon paghilabot sa Ginoo ang ilang mga salapi tungod kay aduna sila pagkahakog gyapon may kaigsoon. Tanawang giingon sa Espiritu Tagna. Nahimo igsuon og ilang Ginoo ang ilang mga salapi. Adunay panahon mga pilang gamay kaigsuonan, adunay usa ka tawo gikag Manila ni atog mga goy. Samtang naglubong ko sa patay mga pilang gamay kaigsuonan, grabe niya gilak. Hapin ako naghilak siya sa namatayan. Ang iya nagikilakan mga kaigsuonan. Nga gimingaw siya sa kaligon siyang pag-alagad samtang napas siya sa mga goy. Kay samtang napas mga goy igsoon, pobre pa kay siya. Awa samtang nakato siya Manila mga kaigsuonan. Nakatrabaho siya mga kaigsuonan sa kanang Japan surplus. Nga kamigo siya gapon. Nga tungod sa pagkamigo sa Hapon, siya ang gitugyanan sa pagbaligya sa daghan kay nga mga sakyanan gikag Japan. Diabot sa panahon igsoon nga daghan na kay siya kwarta. Ganyan ingon siya sa ako. Nga nakagunit na gidaw sa igsoon ng 5 million. Grabe makalilisang. Nakagunit na sa 10 million. Mga hauler, mga truck, mga sakinan. Ay, naku, kaysa porsyento niya na mga kaigsuonan. Apa natingala ko, nga nung nihilak siya sa iyang testimonya. Ang iyang gikilakan. Nakagunit, manggaling sa salapi nga minilyon. Pero sa kapanahon niya na, nisimba siya mga kaigsuonan. Adlong Sabado, gitawagan siya sa kliyente, Sir, ang akong gipalit nga truck atong Bernes na daot, na ako diri karon nga lugar, anhi ako palihog. Igsoon, dili na gid siya makabalibad. Simba na po siya balik. Aba sa pagsimba niya mga kaigsuonan na napoy nanawag, Sir, na ako'y paliton nga truck, karon ako baydan, kasan ako. Igsoon, imbes nga lamin na kay pamina sa leksyon, lamin na kay kanta, pero na may kas nga gawas siya sa simbahan. Moto nga sige sa baktas, sige sa bitbit sa mga kwarta, apan kini mga tao nga nakasabot ka matural, sige po sa hilak mga kaigsuonan. Tungod kay nahibalo siya, nga bisan pa nga pila ka milyon ang gigunitan. Apan niyang kalagway kasiguraduhan, tungod kay iyang nabantayan, nga nahigugma nagi kay sa salapi. Apaningon ilin mahit mga kaigsuonan tanawa, mga farms na ibang tao. Nga ang ilang mga tanong, himo nila Ginoo. Sabado, simba, pagkahapon, tonas umaoy. Laka pa mga Adventista ron, ilang Ginoo na mga kaigsuon, gambalaan, Sabado, ras buntag, ang hapon, di na. Uwara bitaw og eskwelahan, na kinder 1, na kinder 2, na buntagon, napoy haponon, kung magkalilisang. Sa una, igsoon, mabirdes, grabe na ka mga ligo na pag-alagas mga tao, magduot sa simbahan. Wala pa gani klaro nga simbahan, mga kaigsoon sa ng panahon. Ang suga, sulo pa, katong mga kabukiran, magkalilisang. Igsoon, ako sa bayugan nagpuyo, dool na kay mga bukid din ha sa unang panahon. Nga mga tumis ang maginikan kay mag-out me. Mga tao sa una, magdag sulo, way klarong himbahan, iyuta ang flooring, ang atop, walay klaro igsoon. Pero ako nabantayan mangyod, ang simbahan, pero timpuno karon, simbahan, guwapo, aircon, suga, mga nindot kayo, guwapong sound system, mga tao, adunay mga tasilang sa kasakyanan. Pero sugilat na mo sinood, adang Bernes, may lag na ipipila mga pinagak na case. Ngano, uban napas mall kay na malit. Ngano, uban napas parabuan kay napaghimo. Igsoon, wala kini masayop kapag hinundom. Nilin white kanato. Uban na higugma sila mga negosyo, labaw sa mangluluwas. Tanawa ra god igsoon ang gingon nilin white. Nganong imo magipalabaw ang mga butang labaw sa imong pangaluluwas. Gagali si Ginoong Hesus, grabe ka dato dito sa langit ng puloy-anan, nagpakapobre tungod kanimo ug kanako. Apan nadaghay mga tao nga dili ganan mapobre tungod ni Ginoong Hesus. Apan wala nato nasabtan nga daan na si Ginoong Hesus nagpili sa pobre nga kahimtang aron lagi digsoon may lailatan niya ug makailatan niya. Counsels and Stewardship page 123. Igsoon, dili makalimot yun, bisag kung saon, bisag ako sa kong kagalingon. I am talking also to myself, mga kaigsuonan. Kaya karon nga si Mana, kininga siya dilira sa inyo. Kaya akong tumong po si Mana, mga kaigsuonan, nga bisag ako ma-revive, mausab sa akong pag-alaga dito sa Ginoo po sa mga adlaw. Tanaw ra guni, many God's people are in danger. Nganong delikado man, ang gisulat pagidri igsoon, ensnared. Tungod kaya doon na mga tao makisne. O sa man yung ensnared? Kana bitong warag baboy ihalas igsoon nga gibutangan og mga litag.
nga pagkatagak ana igsoon dili na gina makabuhi. Wala ba mo nakabalo mga kaigsunan nga ang litag sa yawa karon mao ang mga kalibutanon nga makilayan diri sa atong palibot. Igsoon, naray upat ka pulong igsoon nga gidbinto sa yawa nga mohinungdan nga usay di ta ka worship kining pulong bisi. Di ba tinuod? Ngano usay dili ta makabasa og Bible bisag ako mga kaigsunan. Di wa ko nag-exim ni song ko galingon. Ngano usay dili ta makabasa og Biblia? Ato ito bag bisi. Ngano dili ta maka-worship o mag-worship ang kalita mga kaigsunan dili na matarong ang kanta. Ibes ang pagkanta, oh let me walk. Kay dali-dali naman kay na may probinsyano, oh let me walk. Pwede, my dali-dalion mga kaigsunan kay malit sa probinsyano. Tanawa, ang litag sa yawa mga bilangga magkaigsunan. Ga-worship, abre ang messenger. Ga-simba mga kaigsunan, tanawa simbahan ron. Abi ni mong na malandong ang mga batanon, naglinya kay nagdulag email. Kung makalilisang nga kapangitabo. Gi-ensnared, gilitagan mga pilangga magkaigsunan, pagka-dabis yun siya wag mga pangutok, o dili ta magbasa ni ini mga butanga, di ta mapinduman. Di gin mabalaka ang yawa, nga sige tagsimba mga pilangga magkaigsunan, isang balaka, ang balakam kaya kabalo man siya, nga mga tao sigsimba, pero pag-abot sa balay, mutanaw ra magyapon nagsalida. Pag-abot sa balay, mutanaw ra magkalibutan ng mga butang. Pag-tanaw sa balay, wala magyapon na Sabado. Di, mabalaka yun ang yawa. Kung ang yawa, nagkan kayo makita ng manimba, ako'y kabalaka niya na. Kaya nakabalo ang yawa sa mga tao, sulod diya sa iglesia. Gani gibutan dira mga kaigsunan, and covetousness. Pagpangibog, ikanapulo ni kasugo sa Ginoo ni pagpangibog, mga pilangga mga kaigsunan. Usay mapakanata, bisag wala. Covetousness, mga pinagkamakason, worldliness. Dili ta matagbaw sa kilayan sa kalibutan. Tanawara ko niya ito mga batanong babayaran mga kaigsuunan, bises mga lalaki, muapil gyud sa natad sa kalibutan. Unsay sinina mga kaigsuon sa kalibutan, mo ilang sininaon. Sa una, ang sinina, patasanay, karon pamubuhay o panipisay. Taman uban mga kaigsuunan sa unsay insert sa una ron dili panhuton karon igsoon taman naman lang gyud sa tiyan pakiton pagispusod may laon ta na pug puti og pusod pero kasagaran pusod pod wala pug balay silang pinig itom pug kay mga kaigsuunan pero what I'm trying to say magsunod-sunod pod sa kalibutan dili ba matagbaw unta mga pilangga mga kaigsuunan. Di ba kalikayan ron? Mag-listen na tag-distinguish whether this is an Adventist or this is not an Adventist. Nga no? Ang Adventist sa igsoon, musokol po, tinigtokay, basig mo champion pa. Kaya mo apil yun lagi. Makikagbat sa kalibutan, mga pilangga mga kaigsuunan. Tungod kay kung imo basahan sa stagna, mao kini ang litag siyawa, nga ikaw o ako, matagak mga sa dili na makabalik sa Ginoo. Tanawar ko ng gingon dia. Councils on Stewardship to mga kaigsunan, page 15. Now, dirita Sagay, Kapitulo 1, versikulo 3 ug 6. Tanawa ang versikulo 4, igsoon. Atong specific versikulo 4. Is it the time na suko na si Agay mga kaigsoon nga gisugo ni sa Ginoo? Giprangkahan na niya mga tao. Yan ang mga tao. Bao ba ni siya ang panahon? Di ba nagsaan mo sa unang panahon? Ngayon yung pagwapo na siya sa Ginoo, nga no malagi na, versikulo 3, is it the time for yourselves to dwell in your panel houses? Kaya naglumba na magpagwapuhay silang mga balay. Naglumba naman sila mga pilangga mga kaigsuunan o padakuay silang mga negosyo. Naglumba naman sila og pasinsuhay kinabuhi. Ang nahitabo igsuon, gipadlong sila ni Hagay. Tanawang ikado nga punto igsuon. You have sown much but bring in little. Muna yung message sa Ginoo. Igsoon tanawa ra gud ang gingon sa Ginoo. So sa alin mo pagpaningkamot ba og dili ka patalanginan sa Ginoo. Tanawa, sa sige nimong tanom, apan siguradon sa Ginoo, giprangkahan na sige ni Hagay ang mga tao. Sige ka paningkamot, apan siguradon gud sa Ginoo nga bisag kung saan imong paningkamot, gamay ra gid ang imong matiti. Daghan ka makaon, apan sugin lang ta ka sinuod, dili ka mabusog. Igsoon, tanawa. Ang kwarta makapalit og pagkaon, pero dili ang kwarta makapalit og appetite. Daghan ang mga tao makaigsunan nga mga dato karon, pero dili naman sila ganahan og kaon. Ngano? Diabetic man. Ngano? Daghan na magbalatian, daot namang kidney. That's why I am telling you nga a lot of people have a lot of money, but they can buy a lot of food, but they cannot buy the appetite. A lot of people can buy a very nice room, very good bed, mga kaigsuunan. Pero dili tanan tao makapalit sa gwapo nga katulogon. Kamo nga nagahigda sa gwapo nga higdanan diha.
Kumparar ato mga tao nga narito sulad because I was once a sulad sa missionary mga kaigsuonan. Bantayan akong kalipay. I became a sulad igsoon nga mo ang kwarter, wag itay pultahan. Kortina ra, apan igsoon, nabati na ko ang satisfaction tungod kay na ang Ginoo nagauban. That's why nakasulti ko. Nga nagingon ang hagay si hagay mga kisus mga tao nga daghan mo pagkamp dili mo mga busog. You drink but you are not filled with drink. You clothe yourself but no one is warm. He who earn wages but put into a bag of holes. Kamo nga daghan mga kwarta apan sugin lang tapos tinuod. Ang inyong mga kwarta warag inyong gibutang sa sako nga buslot. Kaysa sa ato diri nag-experience sa mga kaigsuonan nga bisag unsa kadako na tog income perminti ta mas short. Kaya na bang short exor mo ning common nga pulong. Wa pa nakabot ang sweldo, naguna naman ang utang. Kaya wa pa nakahuman ang sweldo mga pilang gamay kaigsuonan, wa pa nakabot ang sweldo, utok tanas kay sano, tanas SM, tanas mas butang nga kahilayan. Apan igsuon. Tanawa ang gingon niya gay. Magtigom og daghan nga salapi. Apan sugin lang ta mo sinuod. So samara ngayong gibutang ang salapi dinha sa buslot nga sudanan. Tungod igsoon sa ikaduha nga punto. Ang mga Israelites nahimo sila igsoon og na phobia sa kapobrehon nila dito sa Babylonia. Tungod sila pagkapobya kanina sa ganun pagkapobre, naningkamot yun sila igsoon. Aron makalingkawas ni atong nga kapobrehon. Kini bitong niagi ka grabe nga pagkapobre pod. Dibi ata makablimpod kay gabi nila paningkamot oy, they don't want to experience that anymore. Labi na sila mga ginikanan, silang mga anak diay. Tanawa ra gyud nga punto. Sa sobra nato nga pagpaningkamot nga makalingkawas sa atong kapobrehon. O say mo na hinungdan igsoon nga atong masalikway ang buluhaton sa Dios. Kana sobra ra gyud sa pagpaningkamot igsoon. Tanawa ra ko ng Council sa 1:27. If our people had the love of God in the heart, kung ang mga tao panangunta sa Ginoo, ano na gugma sa Ginoo mga kaigsuonan, every church member were imbued, mapuno unta sila sa balang espiritu o masabtan nila ang pagsalikway sa kagalingon. Apat tanawa igsoon ang pinakapunto ha. Kini mga tao nga nagsalikway silang mga kagalingon. Kini mga tao nga giuna nila ang Ginoo mga kaigsuonan. Unsay sad sa Ginoo, there will be no lack of funds for home. Igsoon, di ko muto nga kining mga tao nga nagagastog dako alang sa bulaton sa Ginoo, kining mga tao nga giuna nila ang Ginoo, inay silang kagalingon, di ko muto igsoon nga kining tao mga nagkalisod o nagkapobre. Kaya kung imo ko matagan og 5 ka tao nga tungod sila pagsuporta sa Ginoo nagkalisod sila, matagaan ta ka igsoon og 100 ka buok tao nga pinaagi sila pagsuporta sa Ginoo o say wala nagay sila pagkaon tungod sa pag-apil sa buto sa Ginoo pilagi sila sa lapi. Apan akong makita gyud bisan ako sa kuning mga mata, yun sa sila pagpanalangin sa Ginoo. Tungod kay mo na formula sa Ginoo sa business igsoon. Sa worldly nga business, hoarding, tipig, aron nga mudako ang mga salapi. Apan ang sa Ginoo pod igsoon nga formula, the more ka nagabhatag, the more nimo giapil sa Ginoo ang imong mga salapi, tanawa dili kaniya kapsan sa tanan nimong pinanglanon sa balay. Igsoon, I became a district leader for 2 districts. Daghan na gyud ang mga tao igsoon nga kung nahimamat. Bisag ako sa district, makaila ko sa mga tao nga supportive ka sa bulaton sa Ginoo. Kana magwalit ta mga kaigsonan, nagi mo voluntaryo, Pastor, ako na pila ka mga sako. Na ako'y mga bisita mga kaigsoon ka sa union, adunay mga panimalay mga kaigsuonan nga Pastor, diri na sa kaya bitong bangkalilisang mo offer. For example, ato na Apit Carmelo, mo offer gyud to siya. Nga diri sa ako. Pero tanawa ni sila nga mga tao. Kini mga tao nga dili mga buraho silang kagaling kwarta diha sa bulaton sa Ginoo. Kini nga mga tao kung nakita nga hilabi kadako kay nga panalangin nilang naambit. Igsoon na hinundom baka sa usa ka balo. Nga samtang gipakaon si Elijah. Nga giinan na gyud sa balo si Elijah nga abi ni Elijah og imo pa ni pangayoon ni among isa ka kumo na lang gyud nga tinapay mga matay na may ugma. Ikaw si Elijah ganahan pagkakaon na nang inon ka nga kung amo ning ihatag mamatay na may ugma. Apalagi ko si Elijah, nahalaman ko, nagpasabot, unahon naman ang Ginoo. Sugin lang taka mga kaigsunan sa mga silingan ato nga balo. For how many years nga grabe na ginang famine. Some of them even eat their own babies.
aron lang nga makakaon sila kay kini wala tay kaon mo wala mi patagbuot mga pinlangga mga kaigsuonan. Apatanawa ko sa kabalo. Nangamatay ang iyang mga silingan, ang mga dato, mga kaigsuonan tungod sa ilang magdagang kwarta. Tungod sa grabe nga kainit, wala na sayuting motubo, wala na kamungking nga motubo, wala na tubig, nangamatay sila. Tanawa ning balo. Kada uklab, puno ang well, puno ang harina, puno ang pagkaon, mga pinlangga ang makiksunan. Because this is the promise of God. The more kamo lang bigit sa blato sa Ginoo, labi na sa mga personal, o sa tanan, panalangin yung gihatag sa Ginoo nimo. Tanawa, there will be no lack funds for home. Gani karon igsuon. Atong Sabado sa hapon, inggikan ko sa akong distrito. Pagka Domingo, igsuon, ang muni nga iglesia sa ako ang distrito. Luoy kain tawag na. Gabok naman kay gnaw nga simbahan igsuon. Nagsagunson pagid ang linog ato mga pipila ka mga semana. I mean bulan. Hinungdan nga bisan ang mercury drugs dito sa mga goy wala pagyapon nato kontrol. Grabe nga mga linog. Niabot ko ang grabe nga mga linog nga daghan na kayo mga tagak igsuon ay desisyon ng muni nga ilahang gubo ng simbahan. Igsuon ang mga kaigsuonan sa muni nagtabang na gid og tanan. Nahimo na nila ang uban nga mga trusses apan ingon sila nga pastor. Wala na gid mi kwarta ipalit og sin. So naglibog po ko. Kay nag-construct po tag building karon sa unentered place nga gihimo na to. Pero akong instruction sa atong chairman nga si Elder David Loropan, yani naminaw sila karon. Ako silang gingnan na ako'y 2,000. Ayan di sir kuminghawa atong Sabado. Dawatan ng 2,000. Ato dito sa hardware, pangutang dito. O niya palita yung tanan nga mautang. Kay nakabalok ko mga pilang kaigsunan. Nga ang Ginoo ragi mo bayad ng mga butanga. Because I believe, mga pilang kaigsunan nga damo na to Ginoo na ang Ginoo. Inay sa mga gwapo na to nga cellphone. Mga gwapo nga accessories sa mga sakinan. Mga kahingawas kinabuhi. Damor kita, daghan. O panalangin nga madawat sa Ginoo. Tanawar guna. Every man, whether, tanawar ko ni giingon igsoon, gisumpay sa Espiritu Stagna. Batag taon tana, whether bisag unsa nga profesyon ng ilang gikaptan silang kinabuhi, should make the cause God is first. Bisag engineer, lawyer, doktor, bisag unsa unta na imong profesyon igsoon, dili unta na ka mawala sa imong track nga ang Ginoo unta na kanunay na sa imong agtang nga maoy dili mawala sa pagserbisyo kanimo. Muna ginan ako bisag akong igsoon. Nahimo siyang medical, additional medical technologies, mid-tech makiksunan, karon nag-doktor siya niya. 3rd year na po siya. Sangginan, ingkodan. Og madoktor magaling ka, nga mo'y mahimo nga makapalayo kas Ginoo, may pagdili na ka madoktor. Apan kung kini, pagka-doktor nimo gitugot magaling sa Ginoo, maunta na ni siya mahimo ginagiban. Nga daghan ang mga miling kalag nga makaila kaniya. Dili ni makadistansya ni mos Ginoo. Nga inay nga makaserbisyo ka dili sa mga kwarta na lang. Apan kini unta na dili mawala sa tong alimpatakan. Nga bisag unsa nga profesyon, ma-engineer. Lipay ko dito igsoon sa mga goy. Kaya usay mag-Bible study mi, akong kauban igsoon engineer. Usay mag-Bible study mi mga pinangga makaigsunan, ako makauban mga maestras DepEd. Sama ni Sister Lovely Nistal. Gabi ka nasig, DepEd ka teacher. Pero pastor, ali, mag-Bible study kung makalilisang. Apan pipila, rani sila nga mga tao, mga pilangga makikson nga nakasabot, diini nga mga punto. Napog ko'y, kauban dito ikson, mga retirable na god. Akong ugangan, Sister Rebecca Lurupan, retirable na mga kiksonan, tiguang na. Sister Annie Milicio, mga tiguang na tag 65 na edad na. Lipos katiguangon, mutikang gyapon igsoon, manuktok sa mga balay aron mag-Bible study. Mga nurse, mga midwives kini, mga pinangga makiksonan, dili gyud ko mutuo. Nga damor na hinoon kag ipanalanginan sa Ginoo, damor na hinoon ka dili available. Igsoon, litag gina, mo na virus sa yawa nga labaw pas COVID. May paning COVID karon kay nanay vaccine. Apan kana nga virus igsoon nga ma-insert sa utok ka busy ko di na ko mo na pinakapugat ka virus kay og masipyat ganing di ta makahinul sa igsoon padulong kita suway kidutubang imperno. He should not only exercise his talent to advance the Lord's work but should cultivate his ability to this end. Counsels and Stewardship page 124 result 10. Abi na igsoon usa ka sugilanon sa usa ka tawo nga Adventista pero puprigid sa kayo.
Nanilig siya, sige sang bagot-bot, sila na siya tagalagad, sige no, pobre, magyapon kay ta. Mas may pang mga lagad ta siyawa. Kay mga lagad ta, sige sang silhig mga kaigsuunan. Madato pa ta. Pas lang napangyawa dire, nagsigir sa insulti ba? Sugot, may kong gibaligyan ako kung kalagaran madato lang ko. Sige, tagalagad pobre magyapon ta. Igsuon, niabot kinang puto, nga ninidool niya nga nakamer ka nasama na yung nakita niyo sa iyong screen karon. Nagdala og dako kay nga bagahe mga pilanggamay kay igsuonan. O diduol kaniya, o gituno lambag, o sa walay pagsulti mga kaigsuonan, minglakaw ang tao, o nasak ang usa ka tao. Di lang ko magsabang ang lugar o kisya pilido ani mga kaigsuonan na. Sayang kay nga wayang gitago sa balay. Pagtago niya sa balay mga pilangga may kaigsuonan, wa pa niya ukba sa pila ka mga kay pastilanon sa kay sulod ani. Pasamta sa pila kadlaw na magkaigsoon niyang giukab. Pag ukab di igsoon, grabe kadaghan nga mga kwarta. That was that time nakatukod sa mga galingan. That was that time nga nakatukod sa dagko kayo nga mga negosyo. Nahimo sa financier sa mga politician. Nahimo siya og dato kay mga kaigsuonan. O sa kapanahon nga natulog siya igsoon. Gipakita na siya sa datang espiritu. Dito sa kahoy, dool siyang kwarto kay iyahang window, mga kaigsuonan, transparent man. Nagingsi mga kaigsuonan. Og dito niya nakita, og iyang nasabtan, ang baylo di ay sa kwarta, mao ang iyang kinabuhi. Gusto siya nga muling kawas, gusto siya nga mong hinulsol, pero agoy, sigurista ra ba pong yawa? Dawat-dawat ka siya panalangin mga pilang nga makaigsuonan. Di po na musugot ang yawa nga makabalik kag hinulsol sa Ginoo. Gusto po na siya nga deser ka mga kaigsuonan makahinulsol, kuwaon gyud niya imong kinabuhi. Og ang sugilanon igsoon, grabe ka makasubo kayo. Tungod sa atong pagpaningkamot nga makalingkawas sa kalisod, mao say hinungdan igsoon nga bisag prinsipyos Ginoo adlaw Sabado atong usahing tamakan. Bisag kabaluta igsoon nga mo na ang prinsipyos bilang kasulatan tungod kay gusto ta muning kawas sa kapobrehon, pwede natong tamak-tamakan aron lang mga kaigsoon makalingkawas tapat. So ginlan ta kasinuod kana nga klase nga prinsipyo mo na magtuklod kanimo mga kaigsoon sa way katapusan nga kamatayon. Tanaw ra gyud gisulti dire mga kaigsuonan sa ikatulo. Sa ikatulo nga punto nga tagaan ato pagtagad nga mo'y kitapusan mga pinlangga mga kaigsuonan. Nagingon magyot sa bersikulo 2 nga mga tao nagsulti nga dili pa karon ang panahon nga ato tukodon. Dali man kaigsuonan tanawa. Sa akong gigasulti kagina sa wa pa sila nakagawa sa Babylonia. Grabe ang kalig-on nilang pagtuo sa Ginoo. Apat samtang nakagawas sila sa Babylonia mga kaigsuonan, dili pa man day karon na mo itukod. Grabe gid ka, kurang katawanan nga pilang ka magkaigsuonan. Apat tanawa. Nawala ilang commitment sa Ginoo. Nakabalo ba mo mga pilang ka magkaigsuonan nga adunay 5 kabog response sa commitment sa Ginoo. Nay mga tao mga pilang ka magkaigsuonan nga mo commit sila sa Ginoo. Mayroon gyud sila dili. Ay na mo kasubo. Dagan gyud sa tong iglesia igsoon nga dili gyud mo commit sa bulaton sa Ginoo. Di na ta masubo niya na magkaigsoon. That is the reality. Number 2 nga commitment, napoy mingon nga apel ta sa bulaton sa Ginoo. Mo ni man na, mingon ra pod nga ako lang tan-awon na. Kana akong tan-awon igsoon nga tubag ka ba ginaswa. Number 3, napoy mo pa sa limingon. Ako lang testingan og apil. Ako lang maadto ko og mas pahina. Akong tan-awon, akong testingan. Kanang ingon ana nga tinubagan. Kauban na nas igsuon nga way klaro. Ikapat timingon, oo, moapil ko sa bulaton sa Ginoo, pero kajot lang ha, nasa agoy. Yes na unta na napagibat. Apa nagipangita sa Ginoo tanan nga commitment. Nga kini nga commitment dili mabugto mabilang mga kaigsuonan sa kalipay, sa kalisod og sa kalisdanan. Kining gitawag number 5, gitawag sa yes Lord, I will serve you come what may. Kini unta na Ginoo, mo bahala kini ako pakigsaan mo Ginoo. Taliwala sa linog bagyo kailanman dili ni siya Ginoo maputol. Come what may. Sa ngalan nga pa ko kinabuhi, basta na pa ko bilang kinabuhi Ginoo, bisag unsa kalinog nga baha, ako ginang latason. Tungod sa akong pakigsaad kanimo. Igsoon na doon na pwede kay experience niya. Ibig kay masulas, dagan kay kong experience nga naisulas igsoon nga namatay in tao ng iyahang anak. Abi na mo masuko ang iyang mama. Ang iyahan ni Hinong kinamanghuran pagin nga anak, iya pang ipapil sa sulas igsoon kay nakakommit daw siya sa Ginoo. Ngaya mga anak ipahimo niya sulats.
Abi na mong nasuko siya nga namatay ang usa ka anak, di ay kinamatay ang usa ka anak, kung sino niya ipapil ang usa ka anak, kaya ang una-una mga kaigsuonan, ang iyang commitment sa Ginoo nga bisan nangamatay niya mga anak sa buto sa Ginoo, magkita ram gyapon ta dito sa langit noon nga puloy-anan. Tanaw ra gud mga kaigsuonan, bisag usa ka gamay nga sala, kana nga dili pakapil sa bulato sa Ginoo, kana nga ato pa sa request bisag usa ka gamay nga salapi, gamay ra na mga kaigsuonan na pasugilan ta kasinod o dili nato hinulsulan. Tanaw ra gud, Christ will not cover one serious sin. Tanawa mga pila ka mga kaigsuonan, ang tanan nato nga binuhatan, huisgotan, judge kita sa Ginoo, pinagi sa mga motibo sa atong tagsa ka mga kinabuhi. Mga pilang ka mga kaigsuonan, tanaw nato pag-ayo ang bulaton sa Ginoo. Conscience on Stewards is page 34. There are only two places in the universe where we can place our treasure. In God's storehouse or in Satan's storehouse, mga pilaga mga kaigsuonan. Ang tanan ng mga gigasto na to, nga dili kini siya ma-devote sa Ginoo, muna pinakalisod igsoon. Wa gibali og gwapo kay kag sakinan basta imong i-appeal bulato sa Ginoo. Wa gibali og gwapo kay kag balay igsoon basta imong i-appeal sa pagbuhat sa Ginoo. Wa gibali daghan kag kwarta basta imong ipa-appeal sa pagbuhat sa Ginoo. Apan kadaghan imong kwarta igsoon, apan dili ta kaayo makarecognize sa presensya sa Ginoo, muna grabe kalisod kayo. Tanaw ra gud ingon sa Council of Stewardship. Siya nga kanunay nagadawat, apan siya dili magahatag, maabot ra gid ang panahon nga siya muundang sa pagdawat sa panalangin sa Ginoo. He who receives but never gives soon ceases to receive. Mga pinagamaigsuonan, muundang lamang taghatag sa bulato sa Ginoo ug wa nay panalangin nga madawat kaniya. Pero samtang napay panalangin nga gihatag sa Ginoo kanato mga kaigsuonan, dili kita muundang alagad sa pagserbisyo Ginoo bisan pa sa atong mga salapi. Igsoon, tanawa pag-ayo. Our message is worldwide, yet many are doing literally nothing. Akong gipanghinaot ining kagabion mga pilangga kaigsuonan, nga kini nga mensahe mo dulot sa akong kasing-kasing ug kanato unta ng tanan, nga kung imong gibati karon mga pilangga kaigsuonan, nga imong pag-apil sa Ginoo karon warag shot dili. Warag ang atong kadasigon mga pilangga mga kaigsuonan, usay mo dasig, usay pog dili, depende. Kana bitong kadasigon warag kaninipot, palong siga. Igsuon, kini nga semana, mo importante atong mapasiguli ang atong kabubuton sa Ginoo. Pinaagi sa salapi, presensya o panahon. Kung imong gibati mga pilangga mga kaigsuonan nga ni ining kagabion, imo pa yung ipaligon ang imuhang pag-alagad o imo pagrelasyon sa Ginoo pinagi sa paghatag sa tanan nga way pagkukapin sa imo kinabuhi. Igsoon, gusto ko nga mag-ampo kanimo nining kagabion.